Lucas Kapitulo 2. Ug nahitabo niadtong mga adlawa nga may minggula gikan kang Cesar Augusto usa ka sugo nga buhaton ang usa ka padron sa tanang pumuluyo sa tibuok yuta. Kini mao ang unang padron nga gibuhat. Sa diha nga si Cirenio mao ang gobernador sa Syria. Og nangadto ang tanan sa pagpasulat sa padron, ang tagsa-tagsa sa iyang lungsod nga kaugalingon. Og si Jose usab mitungas gikan sa Galilea sa lungsod sa Nazaret ngadto sa Judea sa lungsod ni David nga ginganlan Bethlehem, tungod kay siya sa panimalay og sa banay ni David, aron sa pagpasulat sa iyang kaugalingon uban kang Maria nga kaslonon kaniya nga nagasabak. Og nahitabo nga samtang didto sila, natuman ang mga adlaw nga siya mag-anak, og nag-anak siya sa iyang kamagulangan nga anak nga lalaki, og giputos niya sa mga bakbak og gipahigda niya sa usa ka pasungan tungod kay wala nay dapit alang kanila sa balay nga abutanan. Og may mga magbalantay sa mga karnero sa maong yuta nga nagapabilin sa kaumahan og nagabantay sa ilang panon sa kagabhion. Og ania karon, usa ka manulonda sa Ginoo mikunsad kanila, ug ang himaya sa Ginoo misidlak sa libot nila, og nangalisang sila sa dakong kahadlok. Og ang manulonda nag-ingon kanila, "Dili kamo mahadlok, kay ania karon ginadala ko kaninyo ang mga maayong balita sa dakong kalipay alang sa tanang katawhan. Kay natawo karon alang kaninyo sa lungsod ni David ang Manluluwas nga mao si Kristo nga Ginoo. Og kini mao ang ilhanan ninyo: makaplagan ninyo ang usa ka bata nga naputos sa mga bakbak og gipahigda sa usa ka pasungan." Og sa kalit mitungha uban sa manulonda ang usa ka kadaghanan sa mga panong langitnon nga nanagdayeg sa Dios og nanag-ingon, "Himaya sa Dios sa kahitasan ug sa yuta pakigdait sa taliwala sa mga tawo nga iyang gikahimut-an." Og nahitabo nga sa pagbiya kanila sa mga manulonda nga nagapaingon sa langit, ang mga magbalantay sa mga karnero nasig-ingon ang usa og usa, "Mangadto kita karon hangtod sa Bethlehem ug tan-awon nato kining butang nga nahitabo nga gipaila kanato sa Ginoo." Og nangadto sila pagdali og hingkit-an nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga nagahigda sa pasungan. Og sa hingkit-an nila kini, gipahibalo nila ang giingon kanila mahatungod niining bata. Og ang tanan nga nakadungog niini nanghibulong sa mga butang nga gisugilon kanila sa mga magbalantay sa mga karnero. Apan kining tanang mga butang gitipigan ni Maria nga nagapalandong niini sa iyang kasing-kasing. Og namauli ang mga magbalantay sa mga karnero nga nanaghimaya og nanagdayeg sa Dios tungod sa tanang mga butang nga ilang hingdunggan og hingkit-an ingon sa gimantala kanila. Og sa natuman ang 8 ka adlaw aron pagaserkonsidahan ang bata, gitawag nila ang iyang ngalan Jesus, ngalan nga gibutang kaniya sa manulonda sa wala pa siya ipanamkon sa tiyan. Og sa natuman ang mga adlaw sa pagpaputli kanila sumala sa kasuguan ni Moises, ilang gidala siya sa Jerusalem aron sa paghalad kaniya sa Ginoo. Ingon sa nahasulat sa kasuguan sa Ginoo, ang tanang panganay nga lalaki nga nahamugso sa taguangkan pagatawgon nga balaan sa Ginoo. Og aron sa paghalad usa ka halad sumala sa naasoy sa kasuguan sa Ginoo, duha ka tukmo kon duha ka kuyabog nga salampati. Og ania karon, may usa ka tawo sa Jerusalem nga ginganlan si Simeon. Og kining tawhana matarong og maampuon nga nagahulat sa kalipayan sa Israel, og ang Espiritu Santo nagapaibabaw kaniya. Og gipadayag sa Espiritu Santo kaniya nga dili siya makakita sa kamatayon sa dili pa niya makita ang Kristo sa Ginoo. Og siya sa Espiritu misulod sa templo, og sa gidala sa mga ginikanan sa sulod ang bata nga si Hesus aron ilang pagabuhaton kaniya sumala sa nabatasan sa kasuguan. Gidawat niya sa iyang mga bukton og nagdayeg sa Dios nga nagaingon, "Tuguti karon, Ginoo, nga ang imong ulipon mugikan sa pakigdait sumala sa imong pulong. Kay nakita sa akong mga mata ang imong kaluwasan, nga imong gitagana sa atubangan sa nawong sa tanang katawhan. Usa ka kahayag alang sa pagpadan-ag sa mga Hentil, og sa himaya sa imong lungsod nga Israel." Og ang iyang amahan og inahan nanghibulong sa mga butang nga ginahisgutan mahitungod kaniya. Og si Simeon nagapanalangin kanila og nag-ingon kang Maria nga inahan niya, "Ania karon, kining bataa gibutang alang sa pagkapukan og pagbangon sa daghan sa Israel, og alang sa usa ka ilhanan nga pagasupakon. Oo, og usa ka pinuti magalagbas sa imong kaugalingong kalag, aron igapadayag ang mga hunahuna sa daghang mga kasing-kasing." May usa nga si Ana, usa ka manalagna nga babayi, ang anak ni Fanuel sa banay ni Aser. Siya hilabihan na gayod katigulang, nga nagpuyo uban sa iyang bana sa 7 ka tuig sukad sa iyang pagkaulay. Og siya balo nga may kawaloan na og 4 ka tuig, nga wala mobulag sa templo, nga nagaalagad sa Dios uban sa mga pagpuasa og mga pagpangaliyupo sa gabii og sa adlaw. Og sa miabot siya ni adtong taknaa, nagpasalamat siya sa Dios og nagsulti mahitungod sa bata sa tanang mga nanagpaabot sa pagtubos sa Jerusalem. Og sa nakahuman sila sa tanang mga butang nga uyon sa kasuguan sa Ginoo, mingpauli sila sa Galilea sa ilang kaugalingong lungsod nga Nazaret. Og ang bata nagatubo og nagamalig-on nga napun-an sa kaalam, og ang grasya sa Dios diha kaniya. Og ang iyang mga ginikanan nagaadto tuig-tuig sa Jerusalem sa fiesta sa Pasko. Og sa may 12 na katuig ang iyang panuigon, mitunga sila sa Jerusalem, ingon sa nabatasan sa fiesta. Og sa natapos nila ang mga adlaw sa ilang pagpamauli, ang bata nga si Hesus mipabilin sa Jerusalem. Og ang iyang mga ginikanan wala mahibalo niini. Apan sa nagadahom sila nga didto siya sa mga kakuyog, minglakaw sila og usa ka adlaw nga panaw, og ilang gipangita siya sa kinataliwad-an sa ilang kabanayan og mga kaila. Og sa wala siya hikit-i nila, mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Og nahitabo nga sa tapos ang 3 ka adlaw, ilang hingkaplagan siya sa templo, nga nagalingkod sa taliwala sa mga magtutudlo, sa pagpatalinghog og sa pagpangutana kanila. Og ang tanang mga nanagpakadungog kaniya nanghibulong sa iyang kaalam og sa iyang mga pagtubag. Og sa ilang hingkit-an siya, nanghitingala sila, og miingon kaniya ang iyang inahan, "Anak, nganong gibuhatan mo kami sa ingon? Ania karon, ang imong amahan ug ako nangita kanimo nga mga masulub-on." Og siya nag-ingon kanila, "Ngano nga gipangita ninyo ako? Wala ba kamo manghibalo nga ako kinahanglan magapadayon sa mga butang nga iya sa akong Amahan?" Og sila wala managpakasabot sa iyang giingon kanila. Og milugsong siya kuyog kanila, og miabot sa Nazaret. Og siya nagpailalom sa ilang pagbuot. Og ang iyang inahan nagtipig niining tanang mga pulong sa iyang kasing-kasing. Og si Hesus nagatubo sa kinaadman og sa gitas-on og sa kahimut-an sa Dios og sa mga tawo.